Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Pag-ampo alang sa pamilya. O among Dios ug amahan sa tanan, diha ni Kristo, imong anak ug among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya o gugma, tubangi ang among banay nga naa sa tanang dapit sa kalibutan ug hiusahag kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa Santos nga Eukaristiya ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan aron ang imong presensya mag-auhag kanamo sa pagpadayon sa imong magkaluwas nun nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay uban sa panabang sa Espiritu Santo, magiya sa tanang banay, labi na ang gisulay, nga mamahimong balay sa panagdait ug pag-ampo, ug sa kanunay, mangita sa imong kamatuoran ug magpuyo sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jesus, Maria o Jose, iampo mo kami. Mga kinahod gating paminaw, mga ginikanan, avid listeners of this program, mga kasama, sa gihapon ang tulumanon nga giulukan ang kahayag sa pagtuong Katoliko, aniyan usab sa kahanginan, of course, din higapon sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM, ug usab nagka-simulcast sa 94.1 FM, og makita ug madungog, magkita ug madungog sa website sa RMN Dipolog, ang rmndipolog.weebly.com. Maayong bag-ong tuig kanatong tanan. 2016. Okay, now, alang ni adtong karon lang nagpaminaw, wala kay balo sa mga pahibalo, no? Nga gi-plug din sa istasyon, no? Nabuksa na ang bag-o na tong tulumanon nga matag adlaw o daily, no? Nasugda ni atong pagsugod yun sa atong bagong tuig. O karon, no? 2016, no? Pizza 1. Ato, no? Katong wala kahibalo nga naay nabuksan nga bag-ong tulumanon sa radyo nga ang alagad maog hapon kining ubos ninyong alagad no si Veritas. Ang tulumanon giuluhan og lamdag sa kahitasan. Og buto na hunaon, maura man na kung sabton sa atong tulumanon pod karon. Okay kanang ang kahayag sa pagtuong Katoliko, no? Kuan man alas 6 ngadto alas 7 sa buntag matag Domingo. Ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban ining ubos ninyong igsuon, oh, si Veritas. Unya ang bag-o na tong nabuksan nga tulumanon giuluhan og lamdag sa kahitasan. Parehas ra man na kung sabton no atong i-explain atong ikuan sini itagaan og premise kay sila pa no sa atong mga abogado, no, kung mohatag kag statement o conclusion unya wala kay premise sa manang premise kanang pasiuna ba nga pagpadayag nga imong gibasihan sa imong konklusyon. Kay dili man guna mao gitawag man na nila og policy. It does not follow
kung mohatag kag statement o mohatag ka og konklusyon nga wala kay gibasihan o kanang gitawag na tug premise. Na parehas anang moingong ka nga kawatan man na siya. Diretso ra kag ingong kawatan na siya nga wa kay pamatuod. Wala kay premise. O dili na maayo. Mo diretso ra kag ingong kawatan nga wala kay pamatuod. Imo siyang pamatudan. O na ba kay bidyong gipakita o anything mabasihan sa imong pag-ingon nga kawatan na siya. Mao po na kung moingon ko nga ang kahayag sa pagtuong Katoliko nga kung sabton maora po na kung moingon tag lamdag sa kahitasan. Ano man unsa may akong premise, unsa may akong gibasihan ana. Kung moingon gay kag kahayag maora man na sa lamdag. Lain lang termino ng lamdag. Pero maora na kahayag o lamdag. Nagaron sa sumpay mayong kahayag sa pagtuong Katoliko. Unsa man ang pagtuong Katoliko, no? Ang pagtuong Katoliko nga mauna nga niadto sa daang kasabutan, dili pa man to Katoliko tong relihiyon niadto kay para raman to sa mga Hudyo. O Hudyo, limitado raman, dili man siya universal kay sa ato nang napadayag dinhi sa atong nangagi ng mga tulumanon. Katong daang religion, no, sa daang covenant, gitawag man to og Jewish religion. Kinuhuan sa mga Hudiyo. Kay alang lamang sa mga Hudiyo. Ambot po sabot, kung dili ka Hudiyo, no, sa daang kasabutan, dili ka makaapil. Sorry na lang, no? Kay kung musulod ka sa templo, ingnon juga gawas. Pagawson juga kay isipon man kang mahugaw. Nga naman. Kay ang New Covenant, hinoon unang ang rato sa pagpadayag unsa ang gingharian sa Dios. Dili po hinoon to nga katurag yun kay naamay gipaabot nga fulfillment, no? Katumanan, no? Diri na sa bag-ong kasabutan nga dili para lang sa mga Hudyo kundi para kanatong tanan. Mo na universal, mo na nga mitumaw ng pulong Katoliko. Sa New Covenant religion, para na gyud sa tanan. Kay katong unang relihiyon o unang kasabutan, unang ang pamanto o first step. Dili gyud noon pagkasabton pod nga alaina sa Dios nga katong daang kasabutan para raman sa mga Hudyo o may labot pa nga dili Hudyo o mga hintil. Ayaw ingon ana, no. Diser ka mo inana sayra sa unsa ang plano sa Dios, no. Una pa to. Later on, maapila ang uban. Muna, ngay plano man guna. Press ra ko na magplano ka maghimog balay, dili mo na automatic din mahimo nimo tanan. Hinay-hinay man na. Muna sa Old Covenant, para ras mga Hudyo, bisan gali sa pagkaon, doon na gipihig, di ba? Dili man na ipakaon ng baboy, isdang walay himbis, bisan ng dugo, hindi na ipakaon, mo man na sa daang kasabutan. Pero sa fulfillment ana, dili na wanay pag-discriminate. Wanay discrimination sa tao, no? Pwede na ang tanan. Pwede na mga hintil o unsay imong rasa, pwede na ka mahimong sakop sa gingharian sa Dios. Mo na gitawag universal religion o Catholic religion. Now, mo bitaw ako naman tong nasultis miyagi nga kung magngalan-ngalan ta sa New Covenant religion, kung pangutan-on na nato si St. Paul, daghan iyang mahingalan o matawag sa New Covenant religion, maingon siya nga, kining gitukod si Ginoo, kay siya may nagtukod ani, tawagon ni nako, no? Ako lang i-paraphrase, no? Paraphrase, dili man na dautan kung dili lang ka mo gawa sa point. Okay. Paraphrasing, bisan mga libro na ay paraphrasing. Importante nga di lang ka musimang. Okay nang imong paraphrasing. Ingon si San Pablo nga, kini kay si Kristo may gatukod ani, ako ning tawgon og Iglesia ni Kristo. Sa Roma 16:16. Hinganlan ang ngalan sa magtutukod o founder, Iglesia ni Kristo. O gunya, ang mga sakop ani gitawag man sa pagkasantos o pagkawalaan, tawgon po ni nakog Iglesia sa mga balaan.
Iglesia sa mga balaan. Nasa 1 Corinto 14:33. Nasa English, King James Version, Churches of the Saints. Plural gali ang church kay referring na po sa mga lokal. Mingon kag mga lokal daghan. Okay, na sa Corinto, sa Efeso, Thessalonica, mingon kag daghan pero usara na generally, ang main. Okay. Iglesia sa mga santos, gitawag na iglesia sa mga santos tungod kay ang mga sakop gitawag sa pagkasantos, pagkabalaan. Moadto po ka dito sa 1 Corinto 1:2, gitawag po niya og iglesia sa Dios. Tungod kay Dios man pud ang atong Ginoo og ang iglesia para po sa iya man pud sa amahan nga Dios. So mo na iglesia sa Dios. Mo na nga kung si Pablo mo atong pangutan-on, lain-lain ang iyang tawag sa usara ka iglesia. Na kung mato punta sa ni Pedro, o si Pedro ba itong naggalitok anang 1 Pedro 2:9, nga ang katauhan sa New Covenant, gitawag niya mga pinili. Pinili. Chosen nation pagali, o piniling nasod. Pero atong isgutan gamay po ning maghingalan tag piniling nasod, parehas ra gyapon anang paghingalag iglesia ni Kristo kay dili po pasilo ako daan na. Okay. Dili po tanan nga magdaladala aning mga terminoha, mga katawagana nga moingon tang tinuod na dayna. Okay. Sayon ra man ang mogamit og ngalan. Gikan sa Biblia. Parehas ra man ang kwarta nato. Kanang kwarta nato dili kay moingon ka nga makakita kag kwarta diha mao ang kolor, mao ang itsura, mao ang nimtag, mutuod dayon ka. So bias ng mga timaan sa genuine nga kwarta kay taka ra kag di nimo subayo ng mga timaan sa genuine nga kwarta, magkadawat ba kag piki anak. Sakit kay ini pero mo ko kung masakitan mo sa lang yun ko pero dili nako dili ko magpa politiko dire no. Kay dili politiko ning tinuhuan no. May imong politika mo repius ko ani sa pagsulti no. Kay mahalo ko mawadan kog buto. Pero sa pagtuo, bahala way mo tuo nimo. Musuko nimo. Pero ibutyag yun ang kamatuoran. Mo bitaw to'y kamatyan ni John the Baptist kay tabian kay siya sa kamatuoran. Yan, namay nasakitan. Amo tong gilungguan sa ulo. Luoy kayo. Hinoon, martir ang atong pagtanaw. Pagbati ni John the Baptist. So, mao ni, no? Kay naamanggoy piniling nasod nga nagsugod ni adtong 1957. Unya makaingon man gyud ko sa ako gyung sumadas kwenta sana. Kanang piniling nasod go diha sa Biblia, nagsugod man na gyud ni Kristo adtong unang siglo. Unya, mao man ni ang giingon ni Pablo nga iglesia ni Kristo, iglesia sa mga balaan, iglesia sa Dios. O dugay naman ni nasugdan ni Kristo. Mao ni gitawag pod og piniling katawhan o chosen nation. Mao na ang original nga piniling nasod. Mao ra na ang iglesia ni Kristo nga dili po ng iglesia ni Kristo nga nagsugod 1914, no? Kay ang iglesia ni Kristo nga genuine, nagsugod man ni Kristo. Nagsugod man sa unang siglo. Maora po na, kanang piniling nasod po. Katong pagsugod ni Kristo, mao to. Piniling katawhan ay ang iglesia sa bag-ong kasubutan, nga langkob na tanan o Katolik na. Langkob na tanan, dili kay mga Hudiyo lang. So, mayong kag piniling nasod, gitawag po na sa katawhan sa Dios. Mga Christians o mga Kristiyano. Pero usara na kapundok. Usara na ka iglesia. Kay usara man yun ka iglesia ang gitukod ni Kristo. Usara ka iglesia. Nasa Mateo 16:18, Pedro, sa mga Pedro, bato na sa ramay ko, gihubad lang si Grego o Petros. Okay. Pedro, o bato, sa ibabaw na ining bato, tukuron ko ang akong iglesia, o simbahan, sa laing hubad, o iglesia sa kinatsila. So, ayun siya, bisan gani ang ganghaan sa impyerno dili makabuntog na ini sa tupa ligon ang iglesyang gitukod ni Kristo. Dili maguba sa tupa magpadayon. So magpadayon ang pundok ni Kristo kay ligon man. Sa ato pa kay nagpadayon man dili na ni sugdan pa. Dili na ni i-restore pa.
utukuron pag-usab kay humanagod na natukod ni Kristo unya gapadayon nya nganong sugdan pa man nato. So kung naapay pundok nga ulahin na matukod, masugdan, mapiki na yun na. Mapiki, sakit ka ini, kay piki god no. Liman ka imong pundok tawagon ako og piki. Pero dili ta ka ikyas anang kamatuoran na, ano man. Kay ang genuine, dugay na nagsugod. Unya, sa Juan 10:16, gihisgutan na nis Ginoo nga naana ning akong panon, naana ni akong iglesia, usa ka panon. Nya daghan pa kunong wala masakop. Nya kadtong wala masakop, sangyawan buot ipasabot din aron masakop. Sa ato pa gikan sa pagsugod ni Kristo, dili na ta magsugod pag religion, dili na ta magsugod pa og pundok. Ngano man kay nasugdan naman ni Kristo ang atong buhaton, igo na lang tang pasakop ani nana sa Juan 10:16, no? Ingon si Kristo, aduna pay wa masakop ni ining akong usa ka panon o usa ka iglesia. Katot sangyawan og aron mahimong usa na lamang ka panon kay siyempre kung magsangyaw ning pundoka nga usa nga gitukod ni Kristo, makasabot ta mo basakop man ta. So di na ta magsugod kay kung magsugod pa taglaing pundok, ana mapiki na gyud na. Parehas ra gud na ang kwarta na to. Ang original gyud nga kwarta ang makahimo ana Central Bank of the Philippines. Central Bank of the Philippines. Na karon ikaw pod kay maghimo-himo po kag imong kaugalingong himuan ang kwarta, magpabrika po kag imong kwarta. Abisan pag maawat nimo ng itsura diha sa kanang original, mapiki gyud nang imo bisan pag saktog nimtag. Nga naman kay wa man kay authorities paghimo ana. Only the Central Bank of the Philippines. So bisan pag mura-pura pod kay naagod sakto gud ang nimtag. Unya kay di wa man kay otoridad paghimo ana. Ang Central Bank raman. So musugot kag sa dili mapiki nya kini ra bang piki. Lisod ra ba ni pag ilara ba labi nag magdali-dali ka labi nag di nimo tun-an sa nang original. So mo na makadawat jud kag piki nga kwarta. Kay sakto mang nimtag. Mao po ni tinuhuan. Gamito nato ng nga ni Kristo, iglesia ni Kristo, gamito nato ng piniling nasod, gamiton po nato ng born again, din ingala nato stong pundok, unya, wala yun magsugod ni Kristo. Unya, murag makatuo ta, daghang makabig tungod kay ang mga pagtulunan, naampos Biblia. Naampos Biblia. So may kang sakto ni kinaamas Biblia. Pero subayo nato ng pundok ka, kisa may gasugod ana, kisa may ga-originate ana, uy di man si Kristo. Kaya kanang Iglesia ni Kristo nga nagsugod sa Pilipinas 1914 si Igsoon Felix Manalo may gasugod ana di mas Kristo. Nya mura pug tinuod kay gamiton gud ang Biblia. Di ba? Adto po ka sa Seventh-day Adventist wa may mabasa sa Biblia Seventh-day Adventist pero agi anang ikapito ka adlaw semana nga padayon mong kuno na sinyo kubinan kay si Kristo nagrespeto, si San Pablo mosulod sa sinagoga sa adlawng Sabado. Pag-respect, pagsangya mo, ingon din sila nga ang tinuod nga pundo kuno sinyo kubinan Seventh-day Adventist. Pero sa ako nang giingon ninyo nga bisan pa tingali no, granting without admitting nga gipadayon na no, sa mga Christians kanang 7th day of the week Sabbath, no, kung gipadayon na nila. Dili gihapon makapasar sa pagka-genuine ang Seventh-day Adventist nga naman kay sumala sa history. Wala man na nagsugod ni Kristo. Diha man na nagsugod ni Ellen White o sa patong iyang kauban. O mga 1844 na. Unsa man nga wa may Seventh-day Adventist before 1844. Gani katong murag kausan nila sa grupo si Miller o wa may nooy record nga nanudlo si Miller nga Sabadista siya tungod kay na membro mo siya Baptist, namatay gali siyang Baptist. Kanya kadang katong kung wa ko masayop katong Baptist siguro kung dili to 70 Baptist, posible Domingo to. So ana pero na mga panudlo si Miller nga wa matuman katong iyang mga interpretation sa prophecy, nang wala mosunod po nila si Ellen White o katong mga followers ni Ellen White. Si Ellen White gi-emphasize ng 7th day of the week, yung Sabado. Naghang tuo po ni Ellen White. O muna dito na nagsugod ni Ellen White. Then mura po makatuo ta kay na mas Biblia. Pero kung subayon po nato sa history,
Uy, giusob mo na sa mga Kristiyano. Example, basa mo anang Wikipedia, research mo, tinunan ni Saint John, kana si Obispo Ignacio, disciple of Saint John. Di ba, klaro kay nang giingon niya sa iyang sulat bato sa mga Smyrnians, nga katukon ng Jewish Sabbath, Sabbath of the Jews, dili na kuno na may obserbahan, kundi ang Lord's Day of sa New Covenant, kanang gipasabot ya sa Hebrews 4:8 nga laing ng adlaw. Yung gitawag og adlaw sa Ginoo sa pinadayag 1:10 sa manang adlaw sa Ginoo. Ang mga Adventist mingon sila sa Sabado kuno gihapon na no. Pangutan-an ninyo si Obispo Ignacio, disciple of Saint John. Mahimong ang Sabado Lord's Day na siya sa Old Covenant. Pero sa New Covenant, gisgot naglaing adlaw sa pahulay. Nasa Hebrews 4:8. Ato nang diskubrihon nun sana. Kay, wala ra ba na gitawag og igpapahulay litra por litra diri sa New Covenant. Ang ila lang, sa ilang binuhatan, makita na nato nga gihimo na nilang igpapahulay, pero dili literal. Implication lang. Katong debate namo no, inyo maning nadungog sa akong hinigugmang kaatbang. Ilang nakuhinganlan. Akong gigamit ng Buhat 20 versikulo 7 nga nagcommunion o nagmisa no sa ato ng termino ron. Nagmisa ang mga tinunan sa kuan sa ni adlawng Domingo kay unang adlaw semana man. Inoon sa atong recon karon sa Bados gabi pero sa recon nila sa una sunset to sunset kuan kanang Domingo. Domingo sa gabi sa ato ng recon ron sa Domingo ba sa gabi kay gabi man to kay mo man pag-usob sa adlaw no pagka alas 6 na pero sa atong recon karon Sabado sa gabi pero unang adlaw semana sa pa Domingo so Domingo ga communion sila communion sila dayon maklaro na to nga gapahulay sila bisan wala mabasa ng pulong pahulay diha sa maong bersikulo pero gapahulay sila kay wa man silang katrabaho ga communion man nya kanang communion buhat man sa pagsimba ako worship man nya nainomdom ko sa kung kaatpang bitaw iniingon siya nga asa man mabasa diha Veritas ang pulong pahulay ingon ko dili lagi kay ingon man ko dili man explicit implication man ang akong paggamit ana no ingon siya nga unsa may sabton kung way nasulat kung atong sabton ng iyang argumento murag misnomer ngano man kay moingon kay kag implication but pasabot na ay nasulat imong gisabot nga maona pero ang litra sa imong nasabtan mahimong wala diha ngano man kay kung moingon ka nga pag-ingon nga asa man mabasa diha ang pulong pahulay kung moingon ko nga mabasa, adili na sa implication. Explicit na. Bisan pagpangutanon mga abogado nga namin ron, bisag abogado yung kag. Ug moingon, o kung mabasa na ko ang pulong pahulay sa Buhat 20 versikulo 7, but pasabot, dili na siya implied. Nga naman, kay mabasa man, explicit man. So moingon ko nga, gigamit na ko ng Buhat 20 versikulo 7 as an implication. But gipasabot diha. Ang nasulat diha giingon nga, nag-communion sila. Unya, masabot na itong pahulay sila kay ga-communion man. O, mas laga-trabaho man, gadaro diha sa basakan. Gisimba man. So, nagpahulay sila. Nagpasabot. So, muna, gipasabot nga nagpahulay. Kaya wa man sila gatrabaho. Gasimba god. Kung gatrabaho mo yung katuwas basakan, gadaro. So, mauna nga, ang Buhat 20, versikulo 7, nahimo na ng Lord's Day, labi na itong pagkabanhaw ni Kristo, klaro man na, nga kung special pa nga adlaw alang sa mga Kristiyano, kanang Sabado, si Kristo unta, itunong unta niya nga magpakita siya sa pagkabanhaw sa adlaw Sabado, kay mo magkanang special nga adlaw sa alang sa mga Kristiyano, pero Domingo naman, kay pagkabanhaw niya, pakita siya, Domingo. Dayon, wa pa man to na apil si Tomas ato, ya pagkasunod Domingo pakita na po siya ang kalinaw man kaninyo. Na to Tomas ato Domingo anong Domingo man. Mo na atong tun-an pagayo. Dayon ato pugas Pentecostes Domingo gihapon. Pagsaka ni Kristo sa langit Domingo gihapon. Ay mao na nga ang espesyal sa mga Kristiyano Domingo na. Mo ni gitawag og adlaw sa Ginoo sa New Covenant. Wala lang ni gyud litra por litra ang gitawag og pahulay.
Pero sa mga komentaryo, mo ni gitawag og rest sa mga Christians bisan diya sa dictionary. Christian Sabbath. Pero sa ang Sabbath god kung tan-aw na to sa history, exclusive na isa pumayong kang Sabbath, mayong ka referring to seventh day of the week. Mo nang ubang mga referensya pod mayong Sabbath referring to Saturday. Di ba? Pero kung subayon nyo na itong law nga meaning ng Sabbath, mayong kag rest, not necessarily seventh day of the week, mayong kag rest, o rest nimo ang Sunday, so mo na imong Sabbath. Pero ang mga church fathers, ang ilang lingwaheng gigamit, dili Sabbath ilang tawag anang kuan kanang atong New Covenant Sabbath. Ang ilang tawag ana para mapalahi sa mga Hudiyo, adlaw si Ginoo o Lord's Day. Nya si kato kong giingon ninyo nga si Obispo Ignacio tinun-an ni San Juan, basahan ninyo no kung mag-research mo. Di ba niingon siya nga ang Lord's Day gipasabot niya dili na 7th day of the week but first day of the week na, Sunday. Mao na ni adlaw si Ginoo. So mao na atong Sabbath, pero ang term nga gigamit nato Lord's Day bisan sa Catechism ang gitawag ana Lord's Day. Mayon sila nga giusob man ninyo na sa inyong Catechism, Sabbath niya giilisan og Lord's Day. Maura na kung ang implication lahi lang terminong gigamit. Kaya man kag Lord's Day adlaw sa Ginoo. Di ba kanang Sabbath adlaw man sa Ginoo? Sabado lang tong una. Okay. Pero sa New Covenant lain ang adlaw Hebrews 4:8. Di ba? Maingon nga nga naman lagi nabatasan man nila nga mo ana gyud sa sinagoga sa adlaw Sabado, natural kay mo man na ikatigom sa mga Hudiyo. Unya si Kristo pod sa wa pa siya namatay, obligado man pod siya pagtuman anang Old Covenant nga matunong ikapito ka adlaw semana. Mo nang balik-balik sa adlaw Sabado, mo ana gyud siya kay magrespeto apil lang gali tong pista sa daang kasabutan. Kay ang binding tong Old Covenant, sa mga panahon diin wa pa mamatay ang atong Ginoo sa krus. Nagipasabot man na ni Pablo diya sa Colosas 2:14 ngadto 17. Ang gipasabot diya nga ang Old Covenant o balaod ni Moses, tung apil tong sa patong gipangdugang nila nga mga balaod, apil lang pagkaon manggali. Nga dunay gipihig. So mao na taman ra kuno na sa krus ni Kristo. Nya mo na nga ingon sa Pablo diya sa Colosas, kung napagali magsaway ninyo bisag sa inyong kanon, mo man iyang gipasabot ay mogtuwa na. Gani sa 1 Timoteo 4 iyang gipasabot nga kanang magtudlo nga dun na gihapoy pagpihig sa pagkaon, pagtulon-anan na siyawa. Di ba? Basahan yung 1 Timoteo 4, 1:3 pa na 5. Kanang magpihig-pihig paghapon sa pagkaon, kay naipagdili, pagtulon-anan na siyawa. Di ba? Kaya nga naman kay sa New Covenant, wa na may gipihig. Wa na may isipong mahugaw, katong giisip lang mahugaw sama sa hintil, giisip po ito lang mahugaw. Di ba? Sa pagkaon pod, kung basahon natong Marcos 7, wa na gid mag-mention si Kristo diha kung maghisgot galing isang-sang sa baba, wa na siya maghisgot nga dunay makahugaw pa. Ang makahugaw kanang kinaiyas tao kanang gikan sulod. Although ang mga tinun-an dili pa man kaayo bright sa bag-o pa ang simbahan, mao nang sagol-sagulan pa nila Jewish custom para sa nang dugo dili gihapon nila sa Council of Jerusalem. Pero wala naman sa Kristo ana. Di ba? Pero valid gihapon to ilang council sa Jerusalem nga gibawal nila ng dugo kay naaman sila authority to bind and loose. Na sa Mateo 18:18 ang inyong idili drisyuta idili nako, ang itugot. So mao na nga kung nadesisyonan sa Council of Jerusalem nga dili sila magkaugdugo kay tungod pod kay gihalad po si Dios gibawal man po na nya anything bisag unsa man kuno dugo, kung imo yun ang basahon yun ang buhat 15 giapil na mo bitaw ang Iglesia ni Cristo dili mo kaog ginuguan saksi ni Jehova agi anang bersikulo diya sa buhat 15. Pero wala nila mabantay nga dili na kuan universal balaod ni Jesus Christ kanang dili pagkaon og dugo, panahon ra na siya. Sa panahon niya o sa mga komentaryong Katoliko moingon nga usa sa hinungdan ana kanang galing ilang principle strategy how to win Jews nga katong nahimong Christians nga ningon si Pablo diya sa 1 Corinto 9:22 ba na, sa mga Hudiyo nagpaka-Hudiyo ako o sa mga mahuyang nagpaka-mahuyang ako, aron lang makahabig na ako silabot pasabot na ipag-uyon-uyon ba, pero dili gyud mao gyud na. Sama atong iyang gipatuli si Timothy ba to Titus. Nga
di naman na requirement sa New Covenant ng tuli. Bunyag naman nato. Pero namilit-pilit pa ilang batasan sa daang kasabutan mo nang usay mag-irespetuhan nila ng Jewish custom mo nang i-apil-apil nila. Pero ug ayuhon nimo, presa ng mga baboy wala na may litra por litra gud diha nga dili paghapon ni pagkaon mo na Iglesia ni Cristo press na po nato mo kaog lechon o anything karne. Okay, di naman ta mo tugot nga duna pay maghukom nato sa New Covenant bisag unsay kanon nato. Okay. Later on, maabot ra unya ta akong i-discuss pag-ayan ning mahitungod sa kalanon. Ako lang ning plus ang pipilaan parang doon na mo'y overview about aning kalanon. So, mao na nga sa Council of Jerusalem, ang litra gyud nga sa ilang batasan, custom nila sa pagdili, ang ilang naapil nga gikan sa Old Covenant nga mandate kanang dili pagkaon sa dugo. Mo na ang Iglesia ni Cristo o kining saksi ni uba dili mong kaog dinuguan ug sa uban pong pundok nga nahibaw-an ako nga dili Katoliko. Pero ang Catholic exegesis ana sa ilang panahon kay napalagi ilang mga kaikog sa Jewish custom, labi na tong mga Hudyo nga nahimong Kristiyano nga murag malain sila kung wa pa sila kasabot gyud unsa gyud ang tibuok pagtulon-an ni Kristo sa New Covenant mo nang sagol-sagulan nilang mga Jewish custom. Mauna, then katugali si Pedro, gibadlong to siya, gikasukan to siya ni Pablo, kay si Pedro, parehas man po ni Pablo, nga naay iyang alam-alaman, kana bang di ba siya mo ditsog yun, og unsa yun ang principle sa New Covenant, kung doon na po siya tumong. Para sa atong naa siya disipulo, nga iyang gipatuloy, nga hibaw naman siya nga, dili na requirement ang tuli sa New Covenant o circumcision. Siya naghimo siya ana nga principle. Pag alam-alam sa mga Hudyo nga nahimong Kristiyano nga wala pa kasabot sa New Covenant teaching ni Jesus. Pero bisag iya nang gisulti, si Pedro iyang gibadlo nga nagpaka-Hudyo pod. Nasa Galacia ba na kung wa ko malimot kay si Pedro, although gipadayagan siya nga, dili na lagi isipong mahugaw ang mga hintil. Mauna nga nakigsandurot siya sa mga hintil na nasa Book of Galatians ba na? Nakigsandurot siya sa mga hintil kay na may revelation from God nga, dili na isipong mahugaw ang mga hintil. Mo nang nakigsalo siya sa mga hintil. Pagkakita niya sa mga Hudyo nga na Kristiyano, nga wala pa kasabot sa tibuok teaching sa Christianity. Ang huna-huna, pagbati ni Pedro, naman, naikog man siya, patay, suko, gining mga Hudyo ron. Kay, nakigsandurot ko sa mga hintil, kay, sawa pagod sila kasabot ng universality, Catholic principle sa New Covenant religion, pihig pagyud sila. Mayon sila nga, kita ra mga hintil, kita ra mga Hudyo, way labot mga hintil. Sumaw na nga, pagbati, huna-huna ni Pedro, mayon siya nga, patay, suko, giniron, yung mga Hudyo. Amo tong nibiya siya sa mga hintil. Ngunang kitaan siyang Pablo, huy, nga ano man kang nibiya man ka nga, sakto raman na imong gibuhat. Nakasabutas gibati ni Pedro kay nahadlok siyang masuko ning bang kana bang usay makaingon ko nga naampo day usay pagkapolitiko ning apostol. Di ba? Kana ba aron dili masuko mo nang yana, pero dili na sa sabto na tong negative, basta doon na purpose. Gawas og iprolong yun mo na nga kanang buhat ng iyon ana nga kana gyud di na gyud siya maayo. O kanang matabunan ba ang truth o gunsan na gyud ang truth. So ingon ana na so si Pablo iyang gikasukan si Pedro kay nagpaka-Hudyo, kay iyang gialam-alam lagi kay wa pa manggod po kasabot ang mga Hudyo ni adtong nakabig sila kay namilit-pilit pa man nilang batasan sa mga Jewish custom nila. So mao na. Pero kung mo research mo ang Council of Florence, pareha the same power man na kay ang tinuod gud nga iglesia na may gahom sa pagdili og pagtugot. Council of Jerusalem, okay to kay na sila gahom kanang dugo dili nila ipakaon, pero later on siging studio ang mga sumusunod kini mga obispo na to studio ana ang mga obispo nga kining pagdili sa dugo dili naman ni New Covenant teaching ni Jesus Christ kay si Christ wa naman manudlo ana sa New Covenant. Old teaching man na kanang dili pagkaog dugo.
Mo nang ang Council of Florence nagdeklara nga, uy, ato na ning i-abrogate kay wa naman nilabot sa New Covenant teaching. Old pa man eh. Oh. So, bisan pagbasahon ng Biblia, di ba, litra por litra, si Kristo rin sa New Testament, wa na magtudlo nga dili ipakaon dugo. In fact, iya galing gi-imply diha nga pwede na. Nga naman sa Marcos 7, naghisgot diha isang-sang sa baba sa tupakalanon. Wa naman siya maingon nga doon na pa'y makahugaw sa tao. But pasabot kanon, ang makahugaw ko nun sa tao gyud tinud-anay, kanang iyang kinaiya nga gikan sulod. Kay unsa man kuno nang di ka mukaog baboy isdang walhimbis nyo imong batasan maot. Useless, di na makatabang sa pagkamatarong yun. Sumaw na nga ang si Kristo sa New Covenant, iyang gipahimug-atan ng kalimpyo, dili sa unsay isang-sang nimos baba, kundili kanang kalimpyo nga gikan sulod. Kay kana kunong kuan pagkaon, mura man nang ikalibang. Mura man nang paggawas. Yan kanang imong kinaiya na ug mao na di mausob, bisan pag mahurot nimo nagpalo sunod ng mga gidili sa daang kasabutan, niya imong tig-akay kag kasing-kasing usaon nimo paglangit ana. O, palo nimo na tanan ng kuan mo na nga atangin ninyo kung magtimag gyud tulumanon sa kalanon, ako nang explicar ayo kay pagayo kay wala to akong guide diri malimot pokus mga bersikulo unsa kay atong gibasihan ana nga kanang tulumanon mahitungod sa kalanon, dili na makatabang sa doktrina ni Kristo mahitungod sa pagkamatarong. Na ako'y nahilumduman nga teksto, basahan ninyo na i-reflect ninyo ng Hebrews 13:9 kung ako masayop. Ako sa kunong tanawan bi kung Juan. Sa Council of Florence, wala na kay bisan si Kristo gani iyang gipasabot sa kanang sa atong Eucharistia. Di ba niingon siya sa San Juan 6, kung basahon nato ang San Juan 6, di ba niingon siya nga sa to iingon nga ang iya kunong lawas matuod nga kalanon. Nya ang iyang dugo pod matuod nga ilimnon na ipainom pa manggaling kaon pa. Dugo na niya. Gani na pag ito'y tekstos Biblia nga bisan gali sa Old Testament na ipanahon nga ilang kanon na. Nalimot ko na sa Levitico dapit. Nagdili sila ana pero naay panahon pod nga mukaon sila. Wa ako ka dala lagi guide ani kay di man nimo ako untang hisgutan. Pero mao naman ni na hisgutan na to. No, atong akinilang usa Hebrews akong nadumduman Hebrews 39 na sa New Covenant nga gipasabot diri nga kanang tulumanon mahitungod sa kalanon. Dili na makatabang sa atong kanang pagkabot sa pagkamatarong. Mahimong physically makatabang kanang instruction sa mga doktor. May nga mga doktor nga, ay mugkaog baboy kay ma-high blood mo. Oh, magkatabang physically. Malikay ka nga ma-high blood ka. Pero sa pagkamatarong, dili na importante ng pagtulunan na kay bisan pag himsog kag panglawas, himong kinaiya, maot, agoy kasulod pa ba kag gihapos langit. Ana, dili munang dili na makatabang sa New Covenant teaching, may tungod sa doktrina, pahitungod sa pagkamatarong ang imong kanon. Mukaong kag sa dili, di na garantiya nga mayo kag batasan. Ano nga, basahon na to sa Hebrehanon 13:9, no? Hebrehanon 13, sa ba to? Okay, Hebrehanon 13, versikulo 9, no? Sa ang bag-ong maayong balita Biblia, adong basahon. Ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan. No na naghisgot si kisa may kasuwatan ning Hebrews. Sa ako ra bang tuon ani na ay mga scholars sa una moingon nga si Pablo kuno. Pero later on ingon sila nga murag di man si Pablo suwat ana kay lahi mag style. So pero dili na importante nga tinuod ning nasuwat diri kay kinigong atong pag-attribute kinsay gasuwat ana mag-usab-usab usahay depende man sa kaplag no sa ilang study. Bisan hangtod karon ang mga scholar aning Biblia kadunay pang gatuon, no? Naay mga sinulat diha usay maingon ta nga suwat pa na ni Pablo pero actually dili na suwat niya murag ipasuwat lang niya sekretaryo unsa diha, no? Basa mo anang nang katong sinulat ug sa kapari na Catholic Guide to the Bible, basa mo ana nindot kay na no magiyahan mo sa pagtuo ng Biblia nga di ta masaad, no? Akong basahon ni Hebrews 13:9. Ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makapatipas kaninyo gikan sa matarong nga agianan. No? Naghisgot diri ang writer aning Hebrews nga naay makapatipas. Ang makapatipas nila ani katong mga Jewish custom nila nga old daang interpretation mo ni gipasabot. No? Iingon diri
Kay sa New Covenant lahi naman. Christian naman gyud. Di naman sa gulan unta gyud og Jewish, pero dili lagi automatic mawala ng Jewish custom nila agi ng kaikog nila sa mga Hudyo nga wa pa kasabot. Ingon diri. Okay, hindi man automatic bisag nakabig na sila hinay-hina is Christianity, usay mamilit-pilit pa man ang ilang pagka-Hudyo, mingon sila nga akidanglan gihapon, tulion gihapon. Mo nang nagdebate sila sa Council of Jerusalem, dili ba na dautan ang debate for the sake of truth. Ang dautan sa debate kanang yaga-yaga, kanang pasikat, kanang pahambog, kung sa diya, kanang mo na'y dautan sa debate. Dili tanang debate maot kay sa Council of Jerusalem, debate biya. Mga konsilyo biyang sa Christianity, dili biya na mo desisyon o gulay debate. Katulang Council of Nicaea nga na ay pare nga nirebilde anang doktrina nga si Kristo Dios. Baling debate ato. Dayon gikundina sa Council of Nicaea tong pagtulon ani Arius nga kanang gitudlo po ni Igsoon Felix Manalo nga dili Dios si Kristo, may laki ra ba po na sila mo barog anang ilang pagtulunan nga nahiwi, no? O giingon diri ayaw itugot, no, Hebrehanon 3:9. Ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makapatipas kaninyo gikan sa matarong agianan. Maayo gayud nga malig-on ang atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios og dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon mahitungod sa kalanon, kay ang maong tulumanon wala makatabang ni adtong nagtuman niini. Pagkaklaro ana. Unsa wa may laing tulumanon sa kalanon katumang Jewish nga dunay gipihig. Kay natural man to sa Jewish religion, kay dili pa lagi to Catholic, dili pa to universal. Naapay isipong mahugaw sa pagkaon, naapay isipong mahugaw sa tao. Pero sa New Covenant wala na nay gipihig. Hintil ka, pwede na ka. Sa pagkaon, padwa na gipihig. Kaya dili lagi kuno na pamatarong Diyos tao. Naatangin ninyo kung maon na yun atong tema, kay pamasahan pa na ko itong usa ka bersikulo nga, kanang tulumanon may tungod sa kalanon, dili na siya makatabang sa atong pagkamatarong nga pagkabot. Mahimong sa pisikal lang, panglawas, makatabang na. Makatabang na. Nga naman, kay tinuod magin po sa findings sa mga doktor nga kanang baboy, mga labi na kanang ilamantika ana, unsa po na di ko ka di man po ko doktor god nga physical, di man ko MD, mura lang. Mura MD. Okay. So mao na nga dili na siya, pero mao lagi nga kana tipas na mo bitaw nga dito sa suwat ni Pablo sa 1 Timoteo 4, gitawag na nagpagtulon ang siyawa na kanang dunay pagpihig hapos pagkaon sama ng karne. Okay. Sa New Covenant, wala naman na, di naman na sugo sa New Covenant. Ya kung i-appeal po na nimo, tipas na. Mo na kakana galing tipas, rebellion. Suming kag rebellion, kinaiya man na siyawa kanang rebellion. Mo na nga doon na pay pagdili sa pagkaon, kana rebellion na nga pagtulunan sa New Covenant. Sa Old pwede pa na kay naaman gyud toy pagdili sa una sa Old. Pero sa New wa na gipihig sa pagkaon. Wa na gipihig sa pagkaon. Mao na kung morebuild ka anang pagtulunan na gitawag na nagpagtulunan si Hawa. Then kana pong usahay pa sa nginlan pong Katoliko ana. Kana ding pagdili sa pagminyo sa mga pare, di ba, pagtulunan si Hawa na kay gihisgutan man po na diha ni Pablo sa 1 Timoteo 4. Maghinay ta, no? Kay duha na kaklase ng pagdili sa pagminyo. Una, kanang tinuod na nga naay pagdili sa pagminyo nga pagtulunan si Hawa. Unsa man ang pagdili sa pagminyo nga pagtulunan si Hawa? Ang exegesis sa Katoliko ana, basa mo, nga si Pablo nagtumbok ana sa iyang panahon katong mga tao sa una nga gitawag og mga Gnostics, di na mabasa sa Biblia pero naana sa ubang mga basahon. Kay dili man pud tanan nasulat diri sa Biblia. Si Juan nagpasidaan ana sa Juan 21:25 dili tanan nasulat. Si Pablo pod nagpasabot gyapon sa 2 Tesalonica 2:15 nga dili tanan kuno nasulat bisan ang ilang mga practices. Giingon siya nga gibina ba og sulat sa tupa na gibina ba na lang. So dili tanan kanang sa naman to nalimot ko sa sumpay atong akong gihuna-huna na paselo ako, nawala ko sa sumpay. Basta mao to mga tinahod nga tigpaminaw nga kanang tulumanon mahitungod sa kalanon
Dili na siya importante diri sa New Covenant teaching, mahitungod sa pagtulunan, mahitungod sa pagkamatarong. Tipas na kuno na. So, ay nadumduman ako. Mga igsoon, usa sa mga ilhanan yun aning tipas, kanibang hiwi, kung ibase na to sa Christianity, kining atong mga kinaiya gali nga mo rebellion tag authority, mo challenge tas authority. Nung tagaan na to example, mailhan na to gyud ang kamatuoran sa ani nga paghulagway. Kung balikan na to sa daang sa una katong pagsugod yun, no? Sa beginning, may katong sa kaso ba ni Lucifer nga anghel, usas general sa mga anghel, unya nirebilde siya sa iyang master o magbubuhat sa Dios. So timan-an na to nga ang tipas gani, ang hiwi nga dalan, kanang rebellion sa authority. So, ang Diyos mo may authority, so dapat si Lucifer, musunod yun to siya sa pagdumala, pagmando sa Diyos. So, kahiribildi man siya, so, tipas. Katupod si Adan og iba, tipas. Kaya wa man nila sunda ang instruction Ginoo. So, makita na to ng kanang kangit-ngit o kanang hiwi, kanang rebellion. Mo nang dili maayo ng rebellion, di ba? Mao po na, bisan sa atong kagamahanan, dili man perpekto atong gobyerno, pero kay naaman siya authority, dapat po pailalom yuta. Una, kanang rebellion, kinaiya na siya sa basilo ako kay basig hindi mo kasabot ani. Kanang rebellion gani, since the start, kinaiya na sa ni Lucifer nga nahimong yawa. Mao po na, kung kinsa ang gi-authorize, kita tanan mutahod yun. Of course, dili perfect ng atong gobyerno. Mabisan ang atong simbahan gali. Sa ilang pagdumala, dili perfecto atong mga pari. Ako lang isulti gamay para ma-remind kay dili pod maayo nga itolerate na to. I hope nga ang atong head sa atong simbahan maghatag o kabanaan no? Kay naay pipila ka pare nga medyo di ko kuanang ako lang ni general lang nga murag naay bad image. I hope nga ang atong pangulo sa atong simbahan maghimo og muba ni no, kabalo na mo sa kung kuan kay dili mayo nga example no. So dapat atong pare magbuhat sa angay buhaton, dili magpakita og makapandol lang sa mga Katoliko nga dili pa hamtong no. Why question sa mga hamtong kay di man na tan-aw nila ng bad image o mga daotang buhat sa pare. Pero how about tong mga dili hamtong, dali ra kay na mapukan ilang pagtuo oy. Kita lang silang pare nga kuan naghimog dili maayo bisan pagali ng kinaiya na yung mga ay pare nga murag dili maayo ang kinaiya. Sa himuon na nilang argumento nga mobiya sila sa Katoliko. Di ba? So muna nga dapat unta atong mga pare gyud example, pero kung dili po na rason nga mobiya atas Katoliko gumikan ras pare. Nya dili po tanan pare ya parehas nila, no? So mao na nga para nako no ang pare dapat jud ilag yung trabaho o ng ilang trabaho. Kay para nga madasig po ng mga sakop. Kay kung dili madasig ang mga sakop, so murag nakahinumdum ko ni katong usa ka writer, usa ka pare po nagsuwat ani, iyang gi-discuss ng mga abuses sulod sa simbahan, kanang iskandal. Kini ato na lang ning kining nahibilin nga minutos atong isgutan ng iskandal sulod simbahan. Kay wala man nato na gi topic kanang iskandalo, although na ay mga Katoliko sa ilan ng itapig ng mga iskandalo sulod simbahan. Pero to tell the full truth, dili nato dapat itapig na. In fact, ang atong mga Santo Papa, like Pope John Paul II, naibungat nag mga pulong sa pagpangayog pasahilo ana. Kanang mga abuso sulod simbahan. Kay di man good po ni good mga Ginoo ning mga pare nato. Sipyat gali itong direktamente nga gipili gyud ni Kristo si Judas. Di ba? Kisa may nagpili ni Judas, si Kristo raman po, niya anong sipyat man lagi siya. Mo ni pamalandungan po sa mga kritiko sa Katoliko nga ilang gibiyaan ng Katoliko gumika na yung mga badlungon nga mga
mga pare o unsa pa diha, dili man na rason nga biyaan nato ang simbahan gumikan anang mga abuses sulod sa simbahan. Kay kung atong biyaan gumikan anang mga dili maayo nga pare, mura ra pod na o kung moadto ta sa panahon ni Kristo, biyaan pod itong grupo ni Kristo. Kay ang nagpili biya ni Judas si Kristo biya. Bunya nga nung nisipyat mo lagi si Judas. Si Pedro, gihimo niyang prime minister o chief sa mga apostolis. Sipyat ba si mo pa'y unang nga nagpakita og di mao. Si Pedro, kay iyang gilimod. Makatuo ba to? Si Kristo. O katong namatay ba si Kristo, nabugnaw man sila ato. Di ba? Hapit man sila tanan ngayon, nabugnaw. Nabugnaw sila ato katong pagkamatay si Ginoo. Mo nang nakakita niya, naingon nga, hala, kauban man mo ato, no? Balibad to si Pedro. Hadlo po siyang iapil, po siyang patay. So, mao na nga, si Pedro nagpabadlong. Ayan, wala gali, bakuian ni Kristo iyang trabaho, iyang katungdanan, kanang mupakaon sa panon, sa to pa, mupangulo mo shepherd, nasa Juan 21, 15-17, nga gisugo man siya si Kristo nga, mangulo kuno siya sa iglesia, samtang tuwa siya sa langit. Wala niya ingon pa si Kristo sa Lucas 22 nga Pedro pagbantay kay si Satanas sabot gitugutan nga manintal ninyo ya di mo kabantay maigo mo pero inigligon maligon na gali ka ligon na pod ang imo mga igsoon. So bisan si Kristo nakasabot nakahibalo ana nga si Pedro moagi gyud kapandul. Okay, niingon man siya nga kung mabalik na ka Pedro sa to pa, maulian na ka, gikan sa imong pagkahulog, ligon na pod ang uban. Inanar po na itong mga pari. Di man na sila, Ginoo nga, si Kristo, alay, tuwa man yun masipyat. Pero kini itong mga pari ron, posible man yun na sila mga sipyat, pero di na himo ang rason na to nga, biyaan na itong simbahan. Wa manudlos Kristo na, kadautan ra may biyaan. Nahinumdum mo lagi ko atong pare nga nag-explikar anang skandalo, no? I hope nga ingon ani ang reflection na to ha. Paminaw ninyo og ayo. Ang kung pananglit no kita mga Katoliko, dili na ta mo tambong sumisa. Tungod kay kay nakit-an na to ang pare nga nagbuhat og dautan. Dili na ta mo tambong sumisa. Karon unsa may mahitabo? Na nakalimot ko ang yung word for word nga pagpadayag sa mong pari nga iyang gi-explikar ng mga skandalo sulod simbahan. Niingon tong writer, niingon tong pari nga akong nabasa, ingon siya nga, ang pari nakakumit og murder. Nakakumit ko og murder ang pari nga naman kay katong example nga iyang gipakita nga mo'y nakapandol sa usa ka parokyano, sama ra kuno nga iyang gipatay ang pagtuo sa maong parokyano. Pa-reminder po ni sa itong mga pari. Kung maghimo galig dautan ang usa ka pari, sama ra kuno nga ilang gipatay ang pagtuo sa ilang mga sakop. Nga naman, labi na tong mga dili hamtong kay dali ra man gito mapukan. Pagkakita nila nga ilang pari nagbuhat og dautan, na posible nga mubiya po silang pagtudi na muanha simbahan. So, ang pare kung magbuhat og dautan sama ra nga gipatay niya ang pagtuo sa usa ka Katoliko. Nya kadto pong Katoliko nga panilitan dili na mosimba kay ang pare nga iyang nakita nagbuhat og dautan unsa man po'y mahimo niya. Ang iya pong mahimo is spiritual suicide, hikog. Ngano man? Kay sa atong pagtuo, kinahanglan man gyud ta mo kalawat sa lawas og dugo ni Kristo. Kay niingon si Kristo sa Juan 6, ang akong lawas kalanon, ang akong dugo ilimnon. Asa man ato na makaon ng lawas o mainom ang dugo ni Kristo, naaman sa misa kanang komunyon. Naaman sa komunyon mo man na doktrina. Since the beginning sa Christianity, mao naman na ang atong pagtuo nga kinahanglan kalawato na tus Kristo. Kanunin atong hanumdumon iyang kamatayon diya sa communion. Mao na nga dili na kamo tambong misa kay agis gibuhat sa pari. Ang pari nakasa nimo kay gipatay niya imong pagtuo, ikaw po nakakomit po kag spiritual suicide. Ngano man kay
di mahikawan naman ka sa body o blood ni Jesus Christ kay di naman ka muka alawat niya. So ikaw pod nga imo nagtugot po ka, nitugot po ka sa imong kagalingon nga di nakakatambong sa kumbira, sama ra pong gahikog ka ana. Gahikog ka sa imong pagtuo. Okay? Malayo naman kas Ginoo. Okay, di naman nimo follow tong instruction sa pagtuo nga kinahanglan buhaton nato atong mga buluhaton sa pagtuo. Klaro kay na no. So, mao na nga ang pare dunay tulubagon, ikaw po na po kay tulubagon labi nang kahibalo ka. Gawas og inosente ka kay basig madaka ato adi kay basin madagyog kas kaluis Ginoo katong niingon siya ba nga amahan pasahilua sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Wa sila masayod sa ilang gibuhat. So naay mga inosente nga mapasaylo tungod sa kaluis Ginoo. No? Pero katong nasayod, hikog. Pero nagali nga mga lawom kayo nga mga studio sa mga teologya na to nga dili gali puta makahukom. Kay only God knows sa gibati og hunahon nas tao. Munang maglikay ta na maghukom sa atong isig ka tao. Kay kining atong judgment lisod ka ini di ni gyud ni kasaligan. No bisag ka na mga korte na to nga tawhanon. Kay limitado ra gud atong pangunahon na. Mo na nga dapat unta mosalig gyud ta labaw tanan sa Dios kanang iyang paghukom. Kay siya man gyud mo'y tagiya sa kalibutan, mauna nga dapat siya mo'y ato yung sundon, mga tinahod nga etik paminaw. So, dili na nako hutdo ning 3 minutos na bilin. So, salamat. By the way, lain man unta akong giyuna-huna aron nga isgutan, pero lahi man akong nasulti. Pero, sige lang, no? Kay pagtulunan manggihapon, may labot maghapon sa kahayag sa pagtuong Katoliko. So, ayun ninyo si Piata po no, ang atong bagong tulumanon nga gihulukan og lamdag sa kahitasan Lunes ngadto sa Sabado alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa sayong kagabion unya Domingo ana unya mo madungog pa ko ninyo unya alas 2:30 tama alas 3 human sa sangka, no? So sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kidagkuan sa atong simbahan, kini ang inyong igsuon sa tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban sa atong mga igsuon, atong mga amigo sa technical side ni Luod ug Tax Ilumba hangtod sunod Domingo o sa uban pang tulumanon nato. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo Nationwide.